Kata. Guys, samahan ko siya. Ha? Di ba nito? Diyan ito nga takay. Karpa. Tilapia. Tilapia. Kabali mo tama na. Nga to mo no? Diyan na ko rin. Ulit kita. Adi makdo di ba niit? Ayan guys, so. Diyan di tama na dyan. Huli, fish on. Fish on mga idols. Ay, tala na eh. Uy, yung lapad. Diyan na. Kikiki. Nabsug di, grabe mo dyan. Nabsog ti ko. Tingnan yung tama niya mga idol, oh. Ichat-chan, no? Sa-chan. Bugta mo din kay kat. Ichat-chan niya, wala na ng ganda ng tama, oh. Nakita mo. Ano? Yun. Yan yung tama niya, oh. Kala ko sobrang laki. Bilis na. Kasama natin, oh. Yan. Darrell. Kala ko karpa. Tapos meron pang kasama tayo doon. Dyan. Ganda ng spot natin mga idol, oh. Yan. Ha? Nabsog. Busog na to. Sobrang busog na itong mga to. Masip kaya to eh. Tadak ka lagi dyan malaalam dari. Sige nga. Grabe oh, busog na busog oh. Grabe nyo yung tiyan niya oh, tignan nyo oh. Yaka mo na idol. Wala ka nang kawala dyan na idol. Kabil mo ko man di Yes sir idol. Yun, tamay ulit.